Karang pa ko kakawag nga ni. Wow, nga na di ay. Lamig nga nila kadak. Hi guys, madjong adlaw ninyo diha. Basig makaingin mo kinsa na ba kini, gagapurong-purong man. Nagbiyahe migikan og Alicia padung tanis Pangpang. Di ako karon sa Pangpang ubay kay naataroy operasyon manginhas. Manginhas ta karon kay kini laging kalisdaanan nas panahon arag mahalag sudan. Di madyo pang manginhas kay naaman ta dari ka ila si Jojo Igot. Gidang pamilya huy Ginoo ko, nahat likos iro. Mo na nga makapanginhas ta karon libre. Kalimot na mo asar tong ila. Tapos tumoy. Tumoy pa tong ila. Adto pa. So uban tanin sa tong vlog today ha, adlaw mo panghawa kay manguha ta karog kinhason ha mo pakit-an sa ilahang kinhasanan dari kay ingan sila daghan lagi kuno yung mga kinhason dari kay tagsara man kuno yung manguha dari kay mga tao dari mga adunahan. Dili ka mga siguro kinhason kay nabuang na siguro. Mao na nga kaming mga way dagat ignorante. Amo na ning pagkakataon. Kaya makauban sa uwah ito ha. Mao nang ganahan ko rin sig balik-balik guys kay ano. Paniod to pabay mo gao. Arag hanap puro sipon. Ay, darag nagandam di ah. Kinagwapahan sa Pangpang. Kinagwapahang pangag. Oy, mao na pure gwapa. Kay bisag napagag na makita paghihapon nagkaanyag sa imuhang mga naon. Okay nagwapuhan diyang anak si Jojo. I-follow niyo si Jojo kay mao ra ba na itong leader na sa tuwag mga sindikato sa mga sipod. Oy, nakabingka na pud mo. Dapat bibingka guys. Karangay. Wanit na itambo. Maniud to sa ta kay medyo nang kusgan nagtuhod manguan, manginhas. Salamat ka dos pag-andam, pero binalaman ra mo uwawa na gud. Si ma'am. Paga na gid ang naon kay bisag Ay. Hilom ni bisag kuan sig balik-balik ka jud gani. Ganahan ko mas. Ha? Mo ni manginas nga nay kuha daan ah. Di na ganahan manginhas, ganahan na may ginuha. Kasi imong gisagulan ni te. Kalbasa og taong. Imo ra pang ginarbes. Diyan na pag nangka ninyo. Wala na. Agay na wahira ko pero Usara ka buo. wahira ko pero sige naraman ang importante makapanginhas ta anja. So adyo mo panghawa na kay tanawan ninyo unjang makakuha ba mi ko. Di mi makakuha. Di mi muuli ug di kakuha. Ha? Magbiko pa ko. Magbiko pa! Okay. Hindi ka magpanginas, makakaala pa tagbiko. Tada ni maniwang na nigmaan, tada ni lugar, sige ram tagkaon. Di na maniwag si ma'am kay kanunay lang nagkasiksi. Sige na magkaon na rin. Sige balik diri nag-ano magkagwapa. Ang ano? Sige magkaon na ni. Makagwapa na na yung ani. Sikat nga nagsikugar rin, nagwapa na ko gamay. Kaya nakakaon naman tag mga pagkain sa mga mayaman. Mali pagkain sa mga mayaman. Akin na yan day. Sama ni. Uy, kinapobrehan mo ni pagkaon sa mga dato. Posra. Di gani may kakawag nga na kahit pilang hilo. Among sudan karon guys, di abi karon sa Pangpang. O, arang daghana ka adjong lambay. Ano yung tanin so? Naglibog ko siya unahin. Ikaw dan kamo abri dan nidang? Ano jud mo ani ganito Pangpang guys, kaya di jud pwede goy lambay. Umay. Mao jud ni dili kasi dani. Pero okay ra gud pud og bisag sugbaan ra kuno magbuwad jo, wala man jud problema. Okay ra ganito tugon sa namin ning duo. Okay lang ta masubagwad may baga. Mo na yung problema prituhod. Ito mo mantika. Ako mantika. Namilag ng bagong kada. Ang floor. Asa ko naman floor. Ibalik sa daw ng kanon kay murag hilaw-hilaw ning sa babaw. Ako siguro. Ikaw na dyan mo kilo ganito bugas? Dito kayo sa ilalong kay murag malot. Mintahan ni ka na luto-luto ka ng kinilang, maglagay mo rin ng agi. Bato yun na. Mga anta nito guys, lambay. Ako na ko yung Lambay o kasag. nalililo. Joke lang, tanda. Wow, tambok! Pilay tambok man. Mga tambok guys na. Kinuha ng Jojo guys. Guys, dahil ko guys, mani ag toppings. Karon pa ko makakita ngani mani nga toppings kay kasagaran itabi sa mga kasanan kanang lunok man. Sa ko ginhini ra man ko jog kapusara ko arakos na bakawan mo tungtong. Ano kay lisod man? Na tubig-tubig na ganun sila. Yan na mi guys, nasuot na nila guys. Nalisod man tir, adto na lamang kauban. Magsigira ba kay video-video? Gaya man floor, makita ka usan pag mata. Mata. Bibi ka na bag
Ara kadang. Tutorial. O kanang bukiniin. Saan kuno pagmata sa di lagi na hadlok gudang. Ha? Hadlok na. Magina nga na ka anjag madam aga. Di lagi maginar ako. Injo na iro jo. Darag amo ang master guys oh. Nakagawa naman ng kwato gas kada pita. Sagdira sunod dagod. Naman floor, ali ni papa. Sige asa. Uta ka mo floor. Mutaak. Pero asa nga sa naghang kuan karon di ko tug na win. Mga buho kay dabe mang gawas sa mga buho. Naganira na kidi niya karon di Awa di to eh. Ay magsubay-subay. Dito sa papa floor na say nakita na. Kunita. Adi day. Kuha na siya daw. Yang na. Ano pang mo kay day. Ikaw ka mo floor, makasay ka mo floor. Ha? Na dire. Haglok mo ko. Maboram ni mo floor. Di ba mahal ko jag. Budi na mo dagan. Adi, tumay. Ito na mo dagan nagtuway. Tiri adyo ka na og tir. Di, maadyo ko nang tuway. Kabo mo ko kun tuway. Diyan na. Tiri. Adyo na lamang kauban ka. Di lagi. Kimta na ko. Tanak na lang. Excited magkakana. Nagpakigaw na raw. Hinanglan. Dire na kinilas. Lain. Adyo na eh. Sisinilas di ko. Ngita na kuan ba? Tuway. Nga naman na mo. Makita naman nagkuan. Nagipamunit ko Di ganun. ako katutuwa ka sa mga Abot ng goneron. Ugang kan kini Kay tangkig jo. Asa man tayo mo to, dito pa. Asa man na yung gikaraw-karaw diha? Kama o ka kuya. Kana mo na siya. Asa ka na jo? Ikaw ko jo. Buho mo dani. Mahaglok ko. Nato mo ito ang kahapon atong bao. Nara akong jojo magsunod-sunod. Sabi. Ay na yung karas. Di na may kanang kuan jo kanang nay murag mo buho baron. Mata man floor ang problema nabasa siya sa dagat. Di na siya mailhan. Oo, nabasa. At muna uga siya kay magyang kini makita rin ni magimaw. Banto ka man dere man floor. Atong lisod atire adyo pag kuan ha kiat-kiat ha. Sunod-sunod ra gud diha adyo pag kiniat. Nan sa mo diha sige mo gisi. Sige mo gisi. Nakakuha mo? Hindi gagmay man. Pag lingaw-lingaw ra gud mo diha. Sige mo mga driver Kani lang kay lami didang. Sama na. Nuban. Daw. Pag hinay ha. Diri ha. Sige pangusag-ngusag diha. Puhi ba kuno ni Jo? Umang kuya. Hindi makita. Umang te. Na guys. Karon pa ko kakawag nga ni. Karon pa kita Sana karang sa o. Alin, lugit alin, rumah kamu kalin. Karela na rin ini. Wow, nga na di ay. Ada isa ni mo ra. Lamig nga nira kadak. Kaya sa arang Labi, ang rapat kadut. Imurut lan, bakalan yung sulanan. Kani pa na. Ang sana? Tuway. Huwag ka kadlas. Tuway. Na mo babaw mo rin mo. Konser. Kuyaw. Inig nga na ni muskarit dyan na yung murag mo bagan. Basta magkugilan sa. Ugay rajag pangarit. Anjag matumba ni mo dyan nga nandyan na yung mo bagan. Napa? Kani kuno jo, makaan kuno ni. Tutupan gyapon eh. Oo. Nga na day pagpurma. Di man irag mo yung mga purma. Hala oy, di pa man ko makaila. Basta, may kamaster ka rin. Hala daga nagtapok-tapok ra. Wala ni sirit lagi ah. Wow. Nga na pagmata. Wala no, pero lisod jud ka adyo oy. Na adyo ko ka differentiate ni sa lain nga kuan.
Grabe mata. Master jaday ni. Ala, ngani dai si Jadang. Pero di ba niya makasiliun? Chiliun Hala, madara duha ka to. buhok. Ha mag-isa. Duha ng tapad. Na ay magtapad. Uyab sila. Suon. Ala. Uy, suon. Uyab na sila. Uy, Uy, tani duha lagi batkot ng dang. sirit. Sa. Dadang di ako kuha dari sa Parang dang. hagbong mandang. De, bahin 100 juta. Dar. Tumugasan la, tumugasan. Wala nga to di ay. Mukha na nga man yung mukha nga nagtuway. Oh, syempre. Sid, ano na. Gamay pa. Mana yung magipanghuha guys na. Tuway. May tara day ay. Tara day pa. Ah. May pagkarde ko sa babaw. Tanaw ka na magsalingit diha. Sirit-sirit. Tara mo. Pinin sa kay marot na. Nakasama-sama dali ko balin siya res na agi. Mari. Patungod ko operahi. Suot mas kabakawan. Makaling nga buningani. Nagtapok-tapok. Malingaw ka oy. Sa una gyud nga pay tagang tagasan Miguel manginas din eh. Dagan sana din eh. Ana bitaw sa mi ginaabot Nga kabot ini eh. Ani maraming magpamilyahay lagi sila nga re. Wala kang sinakuha, sinakutok-kutok. Oo. Dang. Dagan na kukuha, dang. Guys, nice view dari oh. Ano yung mga farm na siya. Sagun sa. Manawag na pag-ubalik day. Tiri, diya ka na og day. Asan ka na og day? Datang lang din. Grabe. Di ka ba sila unduin ng nanoodang katong nagabi sila katong na Agay. Yari na pagka. Gani. Agay, nakailahilan ako. Ay, nangihi man. Maayo ka, Anzo. Di ay ni Jojo mo kuan ba? Dire man floor. Ah, dara. Mura na siya tulong nga klase nga kuan man floor or kanang mugawas pod. Ay. Kara. Ah. Uy. Isa. Sa daghan pa day mura na pailain. Ah, wow. Isa. Okay. Kare. Ala, nakailan ako. Napadjila man floor. Napay duha tulo upat tulo kitaan. Pila? Tulo pa. Danis lingin. Oh. Kat. Di, gikuan ko gitis kung Jojo. Ug asa araw makaila ko. Ug asa ko manghilabot. Kara. Hala. Oh, napay duha. Kani. Hala, kamamaon ako. Isa na laman. Isa. Murag ha pagay kasi. Dara. Hala, kamamaon ako. Gamay pa laman gadyo guys. At uwi. Hala. Guys, nainga na pagmata guys. Tanawa. Basta magtubig. Ikitan rin mo siya. Ba? Ay nga, nangihi na gani. Hindi man pakuha. Itong lugitan. Dakot mong good. Wow. Lami, ag-ingat ito puro mata nanjo. Og ka nang ugaman floor. Halos nga to tanan. Transfer na. Guys, mo transfer may uglain nga area kuno kay gamay rag bugungon dari kay di man dai zayag to talihunas. Dito talihunas nasama dagang tiil. Ang kamot di man dai lalim nasama dito nanti tawang kamot to. Injong kamot be, manay kamot og ana gergereg di bagang kamot. Manay kamot og kananay mag-uma. Importante makasudan. Nalinlin na, gisakripisyo gidang legs. Uy, bahalag mapagod. Basta ka makasuwa kuno panihapon. Ala, grabe linlin. Ang daghana naman day kuha. Grabe linlin. Nanginabuhi jud taw sinday. Day, asa man ni may balik ja day. O day. Guys, may mga bagungon guys oh. Oh. Ang daghana. Asa ka diha? Usa ka semana. Dini Mama Akjo. Bisa gibutang sa imong kamot? Nalin mo, nalin. Ah,
Kuha dira magdi ka jud ako. Ay wala man ang gamay ka jud. Kanang ingani na. Ingani na. Lin, dira mo pangandwilin. Tuman ra lin. Gagmay man. Ay wala po nang gagmay ka jud. Wala. Guys, daga na may kuhang tuway og bagungon, no? Dagang na ko magyapos bagungon. Dira gira umang kamang. Umang nakarakamang. Wa mo ba kainit ka? Wa ko kainit. So ito na tinimba dito dai. Hindi na ako manghimuwas. Dira ko sa bahay maligo. Mampuy man eh. Hindi ato na sila makuha na ito sa bahay kay. Guys, tanawan na jug bijabas guys, oh. Guys, dirag tagidas bijabas guys. Mura itong jag nasakitan nakakita na si kog ingkib. Kasi jawa ka kaon ako niyo nakauna. To nga alaman tate. Di ko hilig ma'am. To pa gani itikas katong ahong gi kuan gihinluan nga katong gi. Sure ka? Oo, to ah. Ouch.